Ordinansa sa Dagmay Sugbong nga nag-require sa tanang kananan nga mo-serve og half cup rice istriktohon sa pagpatuman. Lakang kiniaron dili mausik ang bugas subay sa panay pagsaka sa presyo. Ani ang detalye sa akong report. Sa usa ka kananan sa Mabulo naabtan namo kining mga tao nga naniudto sa usa ka kananan. Tungod sa kalami sila sudan dili malikayan nga maka-order sila og extra nga 1/2 cup nga kanon kay mausik naman ug pasubrahan. Ang uban nga nagdayet tunga ra gyud sa serving. Ang sobra man gud ang duha, sir. Murag di na makaya sa duha pa. Nakasagaran half price lang gyud. Sa lami sa dang tunga. Nganong naman gyud ang tunga? Bito mo rot, sir. Okay ra na nay. Kuan ba tunga. Say di paigo ang usa. Na itunga. Duha ka tunga. Nganong tunga man? Lami ng tunga. Kasi na ay lami sa tunga. Lami sa tunga. Mato ni Clyde, tag-iya sa kananan nga nakasabot sila sa mahurot nga kanon sa customer busa mas maayo nga hatagan nila og tunga aron way mausik. Ingon usab nini ang baruganan ni Manang Rinalda nga sukad sa ilahang pagnegosyo og kananan ni sabot ra usab sila sa half price nga orderon sa mga tao. Gandagan po sa usa. Ngana mo siya mag-style lang tunga para di sa masayang ang kanon ba. Dapat yun may sugdanan sa tunga nga platito. Kanira siya. Okay, pila man eh? 5. 5 so 10 ang usa, so 5 ang kuan. Tunga. Na-feel ba yun ninyo ang epekto ron sa kamahal sa bugas? 12 tayo sila. Mingaw pa yun ang mga tao magbawon na. Tuig 2024 pa na umol ang Cebu City Ordinance 2409 kun rice conservation nga ginuso ni Konsehal Mary Ann de los Santos. Way pili ang target nini, magagmay man o dagkong kananan, gikinahanglan nga mutuman. Mamahimo magkamulta og 1,500 first offense, 3,000 pesos sa ikaduhang offense ug 4,000 pesos sa ikatulong offense. Gitumong ang ordinansa nga way masayang nga pagkaon tungod sa paghinubrang pag-order. Kaning ordinansa ha, ug tan-awon nimo kanang susang nato dili siguro kuano, it will not steer the people ba, pero karon you can see already the importance of the ordinance. Nabadayan ni Konsehal de los Santos nga natulog lang ang naasoy ordinansa busa miduso siya og resolusyon sa konseho sa pag-awhag sa ehekutibo ug sa Department of Health aron mapahugtan kini sa pagpatuman. Kini ilabi na karon nga nagpadayon ang suliran sa kamahal sa presyo sa bugas. I am urging the executive to implement the said ordinance. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.